sa bisan unsa tinunua sa tanang butang, ipahibalo lang pinaagi sa pag-ampo o pagpangamuyo uban sa pagpasalamat ang inyong mga hangyo sa Dios. So, para siya content sa verse 6, ningon siya nga, ayaw kabalaka sa bisan unsa, no? Tinunua sa tanang butang, ipahibalo lang pinaagi sa pag-ampo o pagpangamuyo uban sa pagpasalamat ang inyong mga hangyo sa Dios. So, ngayon ini tanang butang. So, minisgot ang tanang butang, apil ang mga maayo, apil po ang mga lautan. Para negatibong butang ang nahimamat na ito. Wala nga, kinahanglan tang makaton na ihatag na ito sa Ginoo. Pinaagi sa itong mga pag-ampo, sa atong pagpangamuyo, inubanan usab sa pagpasalamat. Then verse 7, upang kalinaw sa Dios, nalabaw sa tanang pagpanabot sa tao, magbantay sa inyong kasing-kasing o sa inyong huna-huna, diha ni Kristo Jesus. So dini mga igsoon, mga classmates sa atong kahimtang, siguro makaingon kita nga ilahi kita kasi nabilan. Pero dini usara ang paagi na gitudlo sa Ginoo. Kinahanglan tang makaton sa pagtugyan sa tanang butang diha sa Ginoo. Nariginan tayo kabalaka sa bisan unsang butang. Kunili, kinahanglan tang magampo, mangamuyo uban sa pagpasalamat sa atong Ginoo. So that's why ang atong uluhan, ingon, tell Him.